Unya masulti lang ko daan ha nga ako dili ko Marcos, dili pod ko Duterte. Ako issue for issue lang ta discuss la tag issue. Unya base sa ako ang naobserbaran lang mga kabombo atol sa hearing kagahapong adlaw nga mitambong si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ako naobserbaran nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte gitabangan dito sa Quad Committee. Way kauban nga kongresista si Duterte, halos tanan murag iyang kontra. Apan ako naobserbaran nga kaya niya nga nalusutan ang mga pangutana sa mga kongresista. Marunong manis Presidente Duterte, di man ni bogo, wise man ni. Maro ba? Marunong. Oh. Ako naobserbaran nga wala nagpa-intimidate si Duterte sa mga kongresista. Lahi ra kaayo si Duterte kung atong ikumpara sa unang mga resource person sa Quadcom nga ilang giimbitar aron mo tabi sa war on drugs mga kabombo. Lahi ra usab ang manner of questioning sa mga kongresista ngadto kang Duterte. Dili sama sa unang nga mga resource person nga gipatawag sa Quad Committee, yano ra kaayong pangbanghagan nga mura naggipangkasab-an ang mga news source, ang mga resource person sa mga kongresista. Gani si Colonel Royena Garma, wa gyud kaagwanta, mitsabaw atol sa Quad Committee hearing. Ang mga kongresista, mga utana, intimidating kayo. Daw sa murag, bahadlok na lang taon ang kininiang ilang giimbitar mga kabombo. Apan si Duterte, musukol man og siningkahay, musukol man og binanghagay. Yan gipakita yang kaisog, yang gibarugan mga kabombo. Naagoy time nga mudako ang tingog sa kanhi Presidente usahay makapamalikas pa. Mao man ang nature kumutabi siya, mamalikas man gyud na. Di man gyud mawa yang balikas mga kabombo. Gani ang ubang mga kongresista nga walay hanaw sa balaod gipanglikturan sa kanhi Presidente. Mga kabombo, ang uban mga kongresista na mga pangutana nasupalpal pang uban. Apan wala gyud kaagwanta si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa dihang gustong ipublikar ni Trillanes ang bank account sa mga Duterte. Gusto man god si former Senador Trillanes, gusto siya nga ipakita ni Duterte ang sulod sa bank account sa mga pamilyang Duterte. Nga dako kuno kayo binilyon ang sulod sa ilang bank account nga giingong gikan kuno sa drug money. Matod pa ni Trillanes mga kabombo. Nitumaw ang tensyon kadali sa dihang gihan-an og labay og microphone ni Duterte si Trillanes mga kabombo. Ningon man si Duterte, sige, pupirma ko og waiver para makita ko ang bank account. Ngayon na. Oh. Pero saban, o sabay kapalit tamparoson kuno si Trillanes sa publiko mga kabombo. Ni action maglihok si Trillanes, mura mag-action og sungog bato or hamag. Ngadto kang Duterte, sa bato si Duterte, ay sus, kuhag microphone, action og labay ngadto kang Trillanes. Mao to nga mitumaw ang tensyon kadayot mga kabombo. Mao to pang Duterte los kuno unya. Daghan kayo og mga bugat nga mga pasangil si Trillanes. Batok ni Duterte. Kanang pasanginlan ka nga lord sa mga drug lord, matay para kanako libelos man kana mga kabombo. Lord sa mga drug lord. Dili ba di ay mamahimong pasakaan og kaso ang mga resource person kuno galing mutabi sila sa Quad Committee nga libelos na ang mga istorya? Doon na ba sila immune from suit? Doon na ba sila privilege nga dili sila makiha bisa pag libelos ang ipanulti dito sa Quad Committee hearing mga kabombo? O nya, nagtuo ko nga kining mga kongresista, kining uban mga politiko nga nipiit og nigisa og maayo sa kanhi Presidente atol sa Quad Committee hearing. Hinabi na pod sa katong gipatawag si Duterte ngadto sa Senado, naapoy mga senador nga daw sa gipiit si Duterte. Nagtuo ko nga maapektuhan ang ilang pagdagan sa sunod eleksyon. Maapektuhan ang ilang kandidatura.
makuhaan sila og boto, mga kabombo, tungod kay kining mga fanatic ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, dili jud ni mo butar sa mga kongresista og mga senador nga nigisa og maayo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samutan pas mga membro sa Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Kibuloy. Milyon pod biya na, pila gud na ka milyon ang mga sakop ni Kibuloy nga mga botante. Dili sadto sila mo butar sa mga kongresista, sa mga senador nga kontra sa kanhi presidente nga si Rodrigo Duterte, mga kabombo. Mao na ako pagtuo, nga posibleng maapektuhan ang ilahag boto o ang ilahang pagdagan sa sunod nga eleksyon, mga kabombo. Makuhaan na ilang boto. Kaya di nato malalis, di nato masalikway ang kabatuoran nga hangtod ron daghan pagyapon ang nag-idolo sa kanhi presidente, mga kabombo, gumikan sa iyang style. Sukad pa sa pinakauna nga presidente sa nasod sa Pilipinas, gikan pa kang Emilio Aguinaldo, hangtod karon kang Bongbong Marcos, walay nakakuha sa style ni Duterte, mga kabombo. Naisaktong kaisog, naay sense of humor, grabe ang iyahang kanang satire ba. Kung siya mo deliver og istorya, sagulan niya mga, mo-inject siya mga joke, mga kabombo. Mao na dili kaya nga mahimo sa uban nga mga presidente. Unya, alas 11 pas buntag gatabi, naabtan pag alas 12 kadlawon, mga kabombo, almost mga 13 hours gatabi si Duterte sa Quad Committee sa iyang pangidaron. Nakalahutay pa man gihapon.